Good morning guys, di ana po gross, daghanay buwak. Madugali ni walop-walop sangin nga kasi graba kadug hangin dari. Na tulunag ning bekad sa naol I love you. Napay duha. Wa makabekad. Muban ko nila along Gabriel o Queenie guys atus ibabaw magnanom sila glubi. Kay sige nangahinog nagbiyabas ko dadto ba. Ngita pag utanan. Nagpakuan pa min sa uwan kay ning uwan pa patuwak. Alam nakaanghas guys ay Ginoo ko. Tuwa ingon pa skin kahoy ko na kog has man din na kay naglihok. Sus Ginoo ko papan. Adto lang gimulupad. Adto pa kay masang bidyuhan. Si Oscar na ma. Oscar. Ang video. Yan to nag-video sir kung dito sir tulo bugring. Aday has aday. Has. Hara. Para to ay. Allah besun si ina. Toy has guys to na green. Hara to kita pa mo. Naku ali no din na. Hara, to ara to anak pa dako ra bajud. Kasi banak ko na. Dako di green na. Iliw. Tanah taas ka ado. Hangat na si babaw da guys, nabuhi among gitanum. Naras among juta. Nasi babaw ito. Kini dia kita mighas na nga pang Di ko ganahan mo ko. pangkabuhi na hinuomin di na mo ginamo suot na kabiyabsan. Man. Kuan to na kanasas ganina, garas ni bat mo. Ukab man ta queen. Ha. Tatakin. Pagkan akin kinsa ni mananapkin. Uy, pag sumakatan ko andan. Waskin kig dako. Amaling. Madu gali kay wa ma walop-walop sa hangin, di pa magisi. Wa man. Nini daghas kuan pagbantas agianan. Kay aghas ganina. Da nabuhi di ay. Da guys, tanaw po ko sa among pananam. Nabuhi pero wa nag-usok. Napadari. Sugkadug hangin. Niuban ko nila sa Queenie along Gabriel. Nagtanaw po ko sa mga tanong, mga biyabas po ba? Kalingaw, kawas, stress, aw. Lami mamu po pero nawad-an ako gana kay nahadlag ko sa mga nakitaan has. Dako kadyo. Green color. Tara to Ken. Kita kawa, na duha ka buk diha. Na. Tanaw ha. Hinog na. Ito tayo ibabaw kinta. Ito ta. Ito ta. San batas agianan kay niya. Di mata-mata na ko. Namikin dari ibabaw guys. May abas may. Oh, may bunga. Pangad ko daghan. Ha? Ako na yung Dalagi pa na nila along daring lubi. Naipuso to ha. Tabi. Bantay ha. Sunod sa ang gagian. Kay pangkabuhi Miss Queenie nagtanaw sa has. Nakita sa has guys. Grabe among tugtog sa mong silingan. Abot ng gapon dari. Nadiyan na Miss kadutaang tatay. Uy, tabi. Takin, isakin. Hindi nag-uli ari sa taon na. Hala, di lagi. Na. sayang makita ka. Ako grabe. Lagnot mo nito. Nagpunta nila. Na. Kukuha ko. Pagod ko to. Hala, dalagi naghankin. Hidag ko. Andugatan na dyan na ho, Dani. Nakabalik guys, sa una. Hinlo pa ni Kadong Dani. Juta ya po ni Tatay Dani guys, hangtod dito sa ubos.
Nay, dagang hinukin. Huwag hangat. Wah! Di ay dagko! Ako yung kuha, Dani. Magtalos imong gitumban, ha? Na? Hala, guys. Makalipay. Ha? Rang dako, ah. Oh, guys. Agbiyapas dari, guys. Kaya nangasayang ra, guys, na. Huwag nangakuha, nangahugra. Kaya daghang dagkos ilam to, ha? Sabi, ay, lagi na ako. Kusog naghangin kin. Dako ta, guys. Malakin, kusog naghangin kin. Tara ba daghan dato kin ta kin? Labong na raman. Kin, uwa na kin. Tara ta. Pagpandong ah. Ikaw rin mo kay dak ikaw jakit. Ha. Adun na raman na kay kuan. Hamte mong gingan daghan. Uli na mi guys kay nay uwan. Lami para bajika mo suot-suot. Kali kay hadlik na lagi. Ha. Ako na diha kay nagbutas ko. Majara ako na. Kaya ko ang dari da. Balik na miskin-kin guys kay kusog daghangin. Hakin daghang imo na ko hakin. Mantay ganon. Hagunos naghangin. Luuyas ka duta ang tatay ugoy magtrabaho ay. Yung una kung uli nila along Gabriel guys kay mag-utan mis nanay. Dapat dari lang Uncle Roy naghinlo po daris ubos to ah. Kasi just ubos guys na muong kani daghan ni pangkahodon dani. Kasi dato ah. Dako kaduta ang tatay dari ja. Dari mag trabaho. Hoy, ginoo ko. Gimata-mata na rabak ko sa has. Ako rabak yung usa. Adoy taubos. Hi guys, dala di kusbay, grabe. Nakadakog puso sa saging utanan o katong gikuha ng mga anong Gabriel nga ubod. Ubod ng kagandahan aw. Manja, grabe ka dyan hadlo ka dyan na mo kay aghas lagi. Nay, has lagi na dako pas bukteng kin-kinay. Tarad to. Wa, naglatay-latay sa kuan, kahoy. Ligas si Jamailhan, og wapa, ako may nakikita ko na, kung sa man dinahan, nagbawbawg man ang kuan sa sanga sa kahoy. Has, hindi ay, ingin pas kin kuan na, kahoy na. Anja kaning kuha naman, nagkamang-kamang. Mato mong ingis along has kuno, iliw. Iliw kuno nay. Hunay. Yan na. I have something for you. Pag naagan sa? Bayabas makahatay ka. Biyabas. Bayabas tayo sa. Yeah. Agi mong isigig sugong ang Roy. Sa man eh. Ay! Dawag man nilagi. Enda. Salamat tayo sa. Aron lipayan ni Jana. Isa ni? Dogman mo tayo sa. Enda din ang pabujag ha. Bawo, sige lagi di Jang. Ibalik-balik di Jang Uncle Roy. Salamat tayo sa ha. Minsan man day na ada na day. Mumut ka ato tayo sa. So, mumut be. Mumut di ay bitaw. Okay. Ha. Mumut. Pantay tadi ang piano. Mut ba din nga? Pamilada na. Nay! I have something for you. Ay! Mayabas bitaw. Tambos kunot. Taga na ilan ako. Takakin-kin tarang daghan. Nakakin-kin nalagag may pamalagining nakuha. Sino rin? Asa sa asatang. Ilo man eh. Maninagong. Wow, gusto dito sa bursa. Wala lamin ng gagmay. Pero hinog na noon ang gagmay. Nalipay ko nakakita dali tayo sa. Anja. Parang kita daron ka Bantay. tayo sa. Ang katawan mo, bantay. Magsapa-sapa tapod. Bawal siya ko kayo maligo ko anja. Hello guys, daday ko sa likod. Mapapoy. Pag man nagligo, sa nakatog na miliksi. Kay kapoy ko katong ibabaw. Kapoy ko pamiyabas. Nakadapog ko utanan pag uli. Yan nga mas ang Gabriel ubod. Nadapoy puso sa saging. Pusuan po itong mga saging dito kaya maka maguwang did ba? Anja.
Di ako dari kay ag saging ni nanay nga hinlu-hinluan diri sa dapis karsada na disgrasyas hangin. Nabawog man hinuon. Tanaw pa ko dari sa ibang kuan. Kamuti. Human ako naligwa na ninggi. Alam ang gitali ang buhok kay maglipad-lipad sa hangin. Kulot na pagbalik. Nangita pagpapasyon dari kasi liksig iubo na pagbalik. Tungod lagi po nis panahon. Kana kalawis Ginoo ang taon pod ma hagsak pero katong dari di naluwi ra kong nanay. Sa na disgrasya man sa hangin. Bagyong Kristin. Ta guys. Gamay pa rin taon. Dabong pa. Na guys, ang lood ja. Bawag mabuhi pa ba ni? Nabali man. Dahil bis na nakikitang hinaw-hinluan kaya sa pagkunong pagsag okra. Dari, dyan na. Lipay pa dito nanay kaya dahil itindok dari sa tapis kasada. Panundas nanay. Lipay may kay lami maguni siya sa tanawan guys kay arang dagka. Mudaka pa dyan siya kanidabong pa man ni. Bawag mahadaban ni harugan. Duha ka sipi. Nga siya kaantos sa nagwalop-walop nga hangin. Ano nang kuanan? Tangag usok. Bog, pwede pa ba na? Saya nga kaadyo. Kanang tundan guys. Basig ipatuba na naman na ang Uncle Roy. Kaysa mahagsak ra pag-ija. Ang gusto na kay ahamanta ng pahinugon ana ras punuan barong lamitan awon. Hindi kaysa hangin na. Kita mo sa hangin guys na. Sige ban out dari. Balik na pod. Hoy kibuloy, ngano nakabuhi ka? Bili na to. Umara pa rin kibkibon ng saging. At ako yung nagkibkibon rin mo ha. Basig maluwas pa ni. Saan magating na disgrasya mas hangin. Bagyong Kristin kuya was ngan oy. Bagyong Bingbing. Dapoy kang nanay dari dia guys. Wala ka ito adat to ah. Ito ah. Kaya katong mga namuong dari ba manggipang tiwasag kuha kay sayang man pod. Atos ibabaw ra naghanan grabe. Di magsilbi adto karang ladua didto to guys to. May motor didto sa baba mo kaduta ang tatay. Sugod didto basak sa kamalig sa ang udyan. Apay kapados dari guys na hinog. Tas liksi didto ang gipa snack o gatas o kuan pajibar kay mamanay dyan gusto. Ang ipa-snacks kay manggingnan nga og matog ka na kay premiuhan ka na inig mata mauto ang pa-snacks kay alas 3 naman sakto dira dyan ni pudlo na ni kay kuan nang luta kaguban kaysa mahagsak rag-ija. Nangita ako hinupasyon na naman ko kita. Ang daghana nagbunga no pasyon guys pero pag hinugwa pa po nagpasulabi. Mga hilaw pa. Mga konjaguan. Kani kabangaan. Mga konjag kalabo parang liksi. Hindi ubo na pod. Tawag bungas ibabaw guys oh. Dagana. Daan na po dari da. Hadlok di Miss Has ganina. Nga ni rabad dito kay di rabad dito mailhan kay green rabad dito siya pero dako ka itong hahas. Nagbagbaw og sangas kuan kahoy. Ini sama Ron.
Tibuloy uli, kay maligsin ka. Tell me why and nothing but a heart. Mi as Rose jud tanawon te balik bala ning bekad pagdali nam day mo bekad ni te. Ha? Kumana kag snacks leksay? Ag imong kuan. Nabitaw kaila diha kaysa kanang mga kabjawa na. Kabjaw. Ha. Bawa kisa na. Dan ako sud guys, dahil gidang leksi dagi kaspikas yatag ni diyan ati upaw. Magpasalamat ba ka? Wala na, magsalamat lagi basta tagaan. Tagaan mig suman da. Mag-thank you lagi kabi. Haysa ka Haysa ka nila. Hey guys, igidang buhok guys. Parihan naming kulot. Nay! Dayatag ni upaw. Kung kayo mo upaw raman, kung kayo marmayang andan. Pero silik si ati upaw jabi. Kalyana na ang gihatag niya. Kaya magpasnak silik si waman mo na ako sa dyan saging. Tagas ang kulro ikaw. Kanta guys, snack kay kanilaging mga itong panahon, tinggutom. Nyay, basit pwede pa to harugan ay. Ami ra ba? Nganta guys. Sugukan pa kong nanay ro maghatid og pundo. Kaya na pa senior citizen dari among pundo nga namatay dahil sa naging adlaw. Pagkahatid. Di ale! Nasuman. Tawag ang kuroy ba? Ang kuroy na isuman. Suman daw. Nay. Di magpawan ng sige. Ubo na pagkagbalik. Binawang ito yung ubo. Balik, kung bitaw yung umay. Nanay. Lami man. Kau platito ka arong di ayo na karira nga na arong ikas hugasin tapuan di mong hugas. Bulang din ang suwagi na mo. Karon ko magatid nay. Ngayon sa akin hatulog ko mo. Ang hugas sa ako, tapos ako sa lumira. Di ka pwede mo uban biki inay patay ja. Kuan to dito si ganan. Ha? Nana, kadang iyon yung junsi. Naaman, pagbawag na baro nila kaw na gani harato noon gani buntag diha. Kaning uban mo ko nila Along Gabriel. Karon na raman. Korta na Te darte. naglubong. 42 video. Kaya tumo ko sa lumiya korta ay hatag dyan. Pila day kwarta na sa pundo. 150. Ngano wa ti man ya og dali ja agad sa sulod 100 ngil man. Lain man to. Oh. Mau bari ay na. Lain man ang gatos na nga na. Kan katutong na 100 na siguro na. Tawag ko na mong lola rong Bernes be. Kay trabaho di up niya. Chat na Ini di blok ka. gi-block si Dixian account pero ako wa. Ang rana datong wa may nakasinabot Mariano da murag laban siya ba. Wa may problema lula ang tagdiksi ka na lang Mariano mo padara gamay maghinambog. Tawag ko no kay bisag ginsagan imo magyapon ng lula. Respeto na naman ko nimo. Para
Para nimo. Mo na imong ikalipay pod. Ano man lang siya. Tawag ko. Tawag ko ng bibi. Tawag nimo berong Bernice pohon. Unsa maron? Magkulis pa maron. Basta mabikil ko istorya mo nang bawas po ko mo ano. Aga ra obligasyon na jud parang neksi wa po ko mugas umahatag kag madi taring lamas chat og istorya. Nako be, kimadto nako. Sa utak ko paglubas. Hindi na pagkaon sa niya sa taod. Sigaan sa sumangguan. Kulot ra ba ni? Lot jang lula kulot. Hi ka oh. Guys, Hi guys, hi dula, hi tao. nila. Di sumana doy. Natang yo pa. Di na mo gan nga tangag tik-tik siguro na bugas. Nagbuhok ni mo bi. Maka nang tarong nga na bi hapsay. Ma, Daga na. ma, Hmm? hindi na kumupunta kayo taas ng buhok. Di na, basta mag-aligra kasi mong buhok. Kaya ang mga wak-wak dani na mo dyan. Baka sa mga ito. No? Idubli na kaya bising mo kuwabot na hak. Kuwan na brad to. Ang balik ko ma. Sa kaon di lagi pwede kay kuwan. Matag panahon. Sa kaon na tubi. Sa taon man dahil ako food. Umuun na ba? Ang motor na nabihin na nining. Gawas og musud og motor di man. Mana na yung vlog day guys. Salamat sa iyong pagtanaw. Amping tantanan kay Nanas Christine nagwalop-walop na. Disgrasya nagsaging ni nanay. Ala ni uwa na pud na. Iwa na. Ang mahabaw. Ikuha na nga ti Ali. Nama na bagabo. Gusto siya mo ganyan. Nama dahil mamakay. Aghangin man. Wasa, ala, pasinguan po. Jadi maligo. Tarurok is weaving jud. At kung gawas kay naiuwan, inong mga gawas. Mukalit ra lagi uwan. Mutaniag. Mukalit ang uwan. Maro baka ngerigs ak. Bitaw. Mara ni mong vlog guys. Salamat sa ito pagtanaw o amping tang tanan. Thank you for watching guys. God bless. Bye-bye.